how renewal changes daily life. Now, ako na ning gisgutan ni Agi. Unsa man ang mahimo sa nabag-o nga kinabuhi diya sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Unsa man ang mahimong mahatag diya sa imo ha. Ang imuhang attitudes, relationships, and priorities. So mausab siya, no? Mausab ang imuhang kinaiya, mausab ang imuhang relationships, mausab ang imuhang mga priorities sa kinabuhi. Kung ang Ginoo kay less priority siya sa imong kinabuhi sa miaging panahon, normal lang gyud siya. Ilabi na tong panahon nga wala pa gyud ka makaila kang Ginoo Hesukristo sa imong kinabuhi. Kung ang imuhang gihatag nga panahon sa Ginoo kay kaunang panahon kay mutunga ka o ganahan, pakita ra ka sa Ginoo kung ganahan, musangpit ra ka sa Ginoo kung ganahan. Normal lang ito siya kay wala pa man gud mausab ang imong kasing-kasing. Normal lang gyud siya. Pero sa diha nga gipabag-o nimo sa Ginoo ang imong kasing-kasing ug imuhang ginulsulan ang imong mga sala, maghatag kini og kausaban diha sa imong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ato ang daily living ba? Labi na karon na pangapanahona na nadaghang kitag mga negatibo nga madungog sa palibot. Kabalo na ka dapat mo control sa imong dila kung kanus pwede nimo gamiton, kanus nimo pwede ibuka ang imong baba. No? Kay kung magpadala ka sa mga panghitabo sa palibot, mga silingan, mga kasilinganan, mga kaila, nya apil-apil ka sa kalibutan, mataka ragbuka ang imong baba nimo. Basin unya og di na mao ang mugawa sa imong baba nimo. So dapat kinahanglan nimo og kining ginatawag repentance kay para mausab ang imuhang adlaw nga pagkinabuhi. Mausab ang imong attitudes. Kung sa una kay palaaway, sa una hinawayon ka, himantayon sa pa, maritis ka. Nukirag maritis sa pulo sa Ginoo, pero maritis ka sa kinabuhi sa ubang tao. Mausab na siya ron. No? And then relationships nimo, kabalo na ka mo dala sa imong relasyon nimo, and then priorities nimo na bisan og muulan kabalo ka sa imong priority. Bisag walay kwarta kabalo ka sa imong priority. Kung sa una pag walay kwarta, dili ka mosimba kay unahon ang kwarta. Kung sa una kay pag bisag dag-om pa lang di na ka mosimba kay kaulanon, mousab lang imuhang pangunahuna sa diang nga naputli nang imong kasing-kasing. No? Mga priorities. And then walking in God's presence daily. So kung sa una adlaw-adlaw ka lakaw diha sa sala, barkada diri, barkada didto, kabuang diri, kabuang didto. No, maritis diri, maritis didto. Kita pag dinumugay, kita pag kalalis kay tungod sa kamaritis, na. Karon maglakaw na ka diha sa Ginoo. Mausab na siya, na? Mausab na kay unsa naman? Instead na maglakaw ka diha sa kahilayan sa imong kinabuhi adlaw-adlaw nga way panahon tingali nga way adlaw maghilak siguro ang adlaw nga wa ka kitag lalis, no? Maghilak ang adlaw di ka inom siguro ana. Karon, ha? Ang imong adlaw na usab na kay nabag-o naman ka, maglakaw na ka diha sa presensya sa Ginoo. Kumbaga, sa una ikaw mangitag away, karon likay nag-away. Sa una ikaw mangitag asa ang tagay, karon likay na ka kun naay tagay, di na ka mo diretso kay na may tagay. Na sa una paduol ka kay para matagayag apil. Kung naay tapok nga marites, sa una mo hinahinay kag paduol kay basig matapsingan di imong pangalan dito Dumugan nimo, no? Dunggan ka ba? Murag ako tong pangalan ba bantay ra gyud ka. Na? Karon, pag naay nagmarites, balag kung ikaw may gimarites o dili, mulikay na ka kay para walay samok. Mas may man tong di nimo hibalaan. Kay kung hibalaan nimo basig muulbo imong kaspa, no? Kita mo kag-away. So galakaw na ka diha sa Ginoo. No, kay kung ang imong life bang good point, kung naglakaw ka diha sa Ginoo, less ang imuhang kaaway o less ang machismis sa imong kinabuhi, ang mamarites sa imong kinabuhi. Ano naman? Gusto pa may imarites niya sa imong kinabuhi nga, nangalagad naman ka sa Ginoo. Kung ang iyang imarites kay mingon sa nga kining ato ang kauban nga barkada sa una, no? Wala na gid, kalimtan na gid ta kay priority na gid Ginoo. Di naman gid mo duol sa tuwa, di naman mo apil sa tuong inom. Okay ra na. Pasalamati sa Ginoo at least nabantayan nila na. No? Pero kung ang gimarites sila sa imuha kay pareha sa una, nya kay maugya po nakita niya sa imong kinabuhi, adi na ginamao. But pasabot wa gid mausab ang imong kinabuhi. No? Tanawa ang sapa. Ay kanang dam bitaw. Ano makadungog mo anang dam bitaw diya sa Manila na pagkusog kayo ang ulan, kanang sobra na ang ulan kakusog, ablihan nila ng mga dam nila sa Manila. Mao bitaw na nga mga lunod ng mga balay diya kay isa sa mga hinungdan ana, ablihan maguna ang mga dam dira sa taas sa bukid. Kay kana magong dam, nana sila dako kayo nga gihimo nga murag lawa ba. Gihimo na source sa ilahang tubig, supply dito sa syudad, for example, diri sa Manila. O Manila ning ubos na adri ang dam sa bukid. Karon
nanay by level nga tubig. Kung kana siya usok kayong ulan ug mapuno sa imong critical. O kung dili nila na paagasan, gubaon lang ilang dam ug mas dako ang damyo sa syudad. Kaya naman, buhos man tanang tubig ana dito ah. So mo na ilan ang paagasan para dili ma-disgrasya ang ilang dam nila. Karon, mo na mudugang dito sa tubig, mo na hinungdan magbaha ang Manila. Magbaha sila da kayo dugangan og tubig sa dam. Inana ta kung naa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Pag mapaagasa na siya, diretso na siya. Pero kung ang imong kinabuhi walay repentance, mura kag katong napundo nga tubig. Walay agas-agas, agasan ra mo ulan. Pero kung paagasan pud nimo, makagawas siya, no? Katong mga napundo nga tubig makagawas siya. So kung may repentance ta, atong kinabuhi nato murag inana. Ga flowing, ga agas adlaw-adlaw ang atuang kinabuhi ingon na Kristohanon. Meaning mahimo kang panalangin sa uban. So mao na ato ang mensahe karon takla sa kagabihon. So since kay prayer meeting man so this week akong challenge sa inyo ha, pray for renewed hearts and renewed vision for God's work.